Sa atong unang pagbasa, dunay duha ka klase sa amahan na ay Dios Amahan na asay yawa nga amahan. Matod pa sa sulat ni San Juan, ang mga anak sa Dios lahi sa mga anak sa yawa. Lingiyay mong tupad ni nakinsay imong amahan, ang Ginoo o ang yawa. Way ganahan nga mahimong anak sa yawa. Pulos kita ganahan nga anak tas Ginoo. Pero unsa may timailhan ko no nga anak tas yawa, basta magsigi pagitag pakasala. Nalingay mong tupad ing naa kay sa ing na. Nya na kay sa sala, anak si yawa. Nya unsaon man aron dili makasala, mubiya sa buhat nga yawanon nya mosunod sa sugo sa Ginoo. Muna diri sa tong ebanghelyo, nisunod sila ni Hesus. Ug unsa may nahitabo, giusab ang ilang kinabuhi ni Hesus. Ang una gyung kausaban nga mahimo silang magsasangyaw sa presensya sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang magsigig yung sangyaw nga God is present. Taas ang kamot. Na itulo ka bo. Patway siguro. Muni kuwang nato karon kay murag ang Ginoo murag layo. Para nato ba murag layo. Kay nga naman, wa man sad nato siya masinati kaayo. Ug unsa may hinungdan, kay di ta ganahan mo puyo sa kinabuhi ngayang gipuy-an. Pagsunod yun sa duha, kadto si Felipe mani og si Andres mo'y unang nisunod. Ningon dayon si Jesus, unsa may inyong gipangita? Kanang teacher, asa man ka nagpuyo? Ni siya nga rimo, come and see. Ari mo diri og tanawa. Pagkakita nila sa Pinoy-anan ni Jesus, puyo sila tipon kaniya. Wa sila igora nilantaw ba? Ana man uli. Ning puyo yun. Kinsa ninyo'y ganahan mo puyo kuyog ni Jesus, betasan kamot. Maayo, dagan-dagan. Naipipila, wag yun mo isa. Di mo ganahan mo puyo ni Jesus, dili sad mo ganahan mausab, di sa ganahan nga mabag-o, di ba? Di karon, unsa may Pinoy-ana ni Jesus? Una, kabos, tumang kakabos, hapit way gikaon, hapit way kahigdaan. Kay matod pa niya, mas may panglanggam kay naay salag ang mga milo na ilungag, pero ang anak sa tao way kahigdaan. Kinsa ninyo dinhi ang ganahan nga mahimong kabos? Ta sa kamot. Jutay na lang. Ana. Sunod, unsa may kinabuhi ni Jesus? Kinabuhi sa pag-antos. Ningon siya, mianhi ko aron pag-antos, aron maluwas ang katawhan. Kinsa ninyo'y ganahan nga magsigig yung antos kada adlaw. Mas kamot. Duha na lang kabuo ang klaro. Unya, ang ikatulo nga buhat ni Jesus mao ang pagpakamatay para sa mga makasasala. To love and to die for enemies. Sige, kinsa ninyo'y ganahan magpakamatay para sa inyong mga kaaway. Ta sa kamot. Duha na lang kabuk ang ni isa. Mao na ang mga apostoles nga gikuyog ni Jesus ug ang mga santos nagpakita niining 10 kadagkong
matang sa kinabuhi nga gipuy-an ni Hesus. Pero kadtong ni Isa, kisay gustong makabos, di magi mamalit og slot kada semana. Di magi mo mupalit og slot kada semana, kay hadlok mo anay kwarta. Nya, ganahan ko nung makabos. Istorya. Kanang-ganahan magantos na yaw-yaw magani mo, di lang kapanglaba inyong anak, di lang mo bangon, yaw-yaw naman gani. Nya ganahan din mo antos, na aday magantos nga magyaw-yaw. Samot na tong pagpakamatay. Mangingon mo simbako. Unya igsakay nimo sa eroplano, makras ang eroplano, simbako. Igsakay nimo ros motor, matumbang motor, nya maparok ka gater imong simbako. Ana man gani. No? Ona, klaroho na tong check ang atong kasing-kasing. Kay ang sukdanan sa Ginoo dili ang external natong mga actions. Matud pa ni Kristo, ang inyong mga bakba o ang inyong mga kamot nagdaig kanako. Siging isa. Praise the Lord. You are my King, you are my God. Ana, ambak-ambak pa. Bakba, siging praise the Lord. Pero matud pa ni Kristo, ang inyong kasing-kasing halayo kanako. Kay ngano man, dili mo ganahan mo biya sa sala. Ang sala maonay timailhan nga ato panggipangga ang yawa. Kay wa kunoy anak sa Dios nga magpakasala. Nya kita ra ba kusuketang moingon imposible di maguna kalikayan ang sala. Bisa ka na mangumpisal na ko, kasagaran yun, mayon. Di man yun ko kalikay pa der. Di yun malikayan, makapabakak yun ko. Di yun kalikayan, makapang nguan yun ko, makapang saba yun ko. Di yun kalikayan pa der. Nga, maka yaw-yaw yun ko. Pulos yun, di yun kalikayan. Gihapinan ng daan ba ang atong rason nga di kita willing nga mubiya sa sala. Antob ta akong papa sa una, papa si Biro, undang nas panabako pa kay makadaot ra ba ng tabako. Siya, amo naman yung kinabuhi. Mauna gini. Sige lagi tabako. Mas stroke, half body, paralyzed, ingnan des doktor. Gusto kang madugay-dugay jutay. Ayaw nagpanabako. Awa na gin manabako sa papa for 6 years. Hangtod namatay. Ingos papa, pwede raman biyaan ang pagtabako. Nako, okay. Di kamo biya nga agas ng laway dire, ana ng kamot. Nya maghuwat day ta ana. Maghuwat kita nga magkalisod na tagmayo. Una pa ta mo balik sa Ginoo, kanang mag-ilog na kasi imong ginhawa. Una pa ka mo biya sa sala. Dili. Kay basin o niya, inigtanaw sa Ginoo sa kasing-kasing, dili yun tinuod nga pagbiya, kung dili, nahadlok lang. Nahadlok lang sa kamatayon. Nya dili ba yan na tinuod nga pagbiya, kanang tumong nato, kahadlok lang nga, di malason, paragod anang mo take og board exam, hadlok bahagbong, nya musimba dayog maayo, hikap dayos mga santos, bit-bit anang mga rosaryuhan. No? Di man na tinuod. Di man na change of heart. Change of emotion. Hadlok ba? Para karon, bago pa lang nangakras ang eroplano. Inigsakay sa eroplano, daghan kay magrosaryo. Sunan kag mukras na sana. Sige, rosaryo. Pero mawa na sa limot-limotan. Di magrosaryo, matugra. Ana na siya. Muna, ang nindot yun, isintro nato ang atong kinabuhi diha gyud sa pagbuhat
unsay gusto ni Kristong buhaton. Gilingya imong tupad. Ing na sugod karon din ako maningil og utang. Na tibuok 2025 din ako maningil og utang. Ano ba? Buhat mo nas Ginoo. Nya moingon sad na imong tupad, ako sad tibuok 2025 din agyud ko mangutang. Ana. Ndot no. Labaw na gyud moingon na imong tupad. Tibuok yung 2025. Kada semana palit kog slot. Ana. Mutrabaho kag maayo kay mo palit kag slot. Kana mahimo kang kabos, magantos ka o mamatay gyud kas gutom. Nya kinsa may imong kaaway ang kagutom. Di ba? Kontra man gid natong gutom. Way taong ganahan gutom mo noy. Kaon gyud. Kaon. Mo nang tigom gyud kwarta para makakaon. Pero dako baya kayo og tabang ang pagpili na mag-fasting. Kana bang pagbiya sa pagkaon, bisag naa kay ikapalit, bisag naay pagkaon sa imong atubangan, nya moingon ka, di lang sako. Kay mag-fasting ko. Kana, dako kay ikatabang, maghatag nag-strength. Hinomdo mo ni Jesus, iya yung gipili nga mag-fasting og 40 days, 40 nights. Nya giadto din sa siyawa. Available man pagkaon kay gamhanan man siya ingong yawa. Kining bato himo ang pan. Gamhanan gud ka. Unsa may gitubag ni Hesus? Nomdo mo. Unsa to yang tubag? Wa man sa mo kay nomdom. Katubang gitintal siya dito bas kuan ba? Ingaw din siya. Dili mabuhi ang tao sa pan lamang apan sa matag pulong nagikan sa baba sa Dios. Wa mabuntog sa yawa, wa matintal sa yawa si Jesus kay wa siya mag-apas anang pagkaon. Muna ang atong kwarta kung gamito nato sa pagtabang sa uban, bahalag wa natay kaon, maglisod ang yawa og tintal nato.